Sa maayong buntag sa tanan. May buntag. Luya man. Naluyahan siguro ni inamuta sa Peace of Christ the King ba? Naluya man. Nanata sa ika-33 nga Domingo sa ordinaryong panahon, the 33rd Sunday in ordinary time. Og next Sunday is Feast of Christ the King na gyud. The 34th Sunday in ordinary time. Ug ang atong tema karon nag-ingon nga gitawag kita sa paghatag sa atong kinatibuk-an ngadto sa Dios. We are called to give our everything to God. Mga igsoon, palihog, sultihi ang imong abay nga ihatag ang imong tanan sa Ginoo. Og ikaw po nga gisultihan, sultihi pod ang imong tapad, igna pod siya nga ikaw pod. Atong ihatag ang atong tanan ngadto sa Ginoo. Pangutana, ngano man, why should we give our everything to God? Turn with me to Psalm 24, chapter 24, verse 1. Salmo 24, versikulo 1. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Okay? Nadungog to ninyo, naingon ang salmista, iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan ug ang tanan nga anaa niini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Mga igsoon, asa man ta nagpuyo? Sa Mars, sa Pluto, naata sa kalibutan mga igsuon. Okay? So murata og mga kuan dire. Kanang murata og kanang mga nag-boarding house ba? No? Ang ngalan sa atong boarding house kalibutan. Okay? Pero naay tag-iya nato. Ang tag-iya sa ato mao ang Dios. Siya tag-iya sa tanan nga atong makita dinhi, unsay sulod sa kalibutan, o kanatong tanan nga nagpuyo niini. Munang mga igsoon, nga namang ihatag man nato ang tanan, tungod kay ang tanan iya man sa Dios. Walay ato bisag usa. Tanan nga gamit nga naa sa imong balay, tanan nga kwarta nga naa sa imong bangko, pitaka, tanan nga mga appliances, tanan nga mga kayutaan nga imong gipalit, dili na imo. Ang tag-iya na kinsa? Ang Ginoo. Amen ba? No? Subot pasabot, kung nakasabot taan ng nga prinsipyo, wa gyud tay maangkon bisag usa niini nga kalibutan. Father, unsa man ning yuta nga ako man ni pangalan, nakatitulado man ni, wala may titulo nga nakabutang diri, Jesus Christ. Ang tag-iya sa 2,000 square meter nga yuta. Imo lagi na ngalan, pero ang tag-iya sa imuha kay Ginoo man. So kung unsay imo, iyas Ginoo. Wa jud tay maangkon mga igsoon. Klaro kay nga gisultihan ta sa Ginoo nga gihimo niya ang kalibutan ug ang tanan nga buhi ug siya ang nagdumala niini. Pinaagi sa iyang kusog ug sa iyang gahom maunang nakaangkon ta sa mga butang nga iyaha sa Dios. Walay ato ana. Pinaagi lamang sa kusog, sa gahom ug sa tanan sa grasya sa Dios nga unsa man nga gihimo taniyang mga piniyalan. Mga igsoon, mga piniyalan lang ta. Okay? We are only stewards. Mga piniyalan ta sa Dios niini nga kalibutan. Naay tulo ka butang nga akong i-share karon nga kabuntagon nganong kung unsay atong ihatag sa Dios, no? Tanan. Number 1, we should give our everything to God pinaagi sa atong kinabuhi. No? In 1 Corinthians chapter 6, verses 19 to 20, 1 Corinto 6, 19 ngadto sa 20.
Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo? Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Klaro kaayo. Dili kita ang tag-iya sa atong kaugalingon nga lawas. Kaya ang atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo. Pero ngano man gyud nga daghan kitang gusto ipausab sa atong lawas? Nganong gusto man ginato na ipatulid ng imong ilong? Ikaw ba ni tag-iya na? Magbuot-buot makagparitoki ana. No? Magbuot-buot kag nudnod anang imong naong. Kulang ang muryatik imong inudnod aron maputi ditso. No? Dili kita ang tag-iya, klaro kaayo. Ngano man kay ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Ug tungod kay gipalit, gilukat na kita sa Dios, mao kuno nga unsaon ang atong lawas gamito nato alang sa himaya sa Dios. Mga igsoon, our body is not ours. If we choose not to give our life to God, we are in rebellion. Kung pilion nato, nga dili nato ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Dios, sama kita sa mga rebelde. No? If we desire to live a godly life, we will seek to respond to His gift of salvation by loving Him and serving Him with all we are. Muna mga igsuon, pangutana ko na imong tapad be, rebelde ka? Rebelde ka? Balos sipod, na mauti manggod kag dagway. Hindi mo balos. Ano? Mga igsuon, kung pilion nato nga dili nato ihatag nga tong lawas sa Dios, di ko na ipagamit sa Ginoo, ipagamit ko ra ni sa lalaki, sa babae, pagamit ra nako sa asawa, sa akong bana, kay iya jud ni. Sipyat ka ng bayina. Dili na imo. No? Is there something in your life today that God is identifying for you this very moment nga nagrebelde ka sa iya? Naabay sala diya sa imong kinabuhi nga nasayod ka sa maong sala, pero dili ka gusto maghinulsol niini. Naabay sitwasyon karon sa imong kinabuhi, karon sa imong panahon sa imong kinabuhi nga dili nimo mahatag ang imong kinatibuk ang kinabuhi ngadto sa Dios. Mga igsoon, we are not our own. Kinahanglan isip mga sumusunod ni Kristo atong ihatag sa Dios ang atong kinabuhi sa walay pagduha-duha. Sama sa atong gikanta ganina, Lord, I offer my life to you. Nag-ingon pa gid everything. So everything, tanan Lord. Tanan nga naa nako. Use it for your glory. Gamita para sa imong kahimayaan. No? Ang problema kay kutob ra lagi tas kanta. Di man nato ibutang sa ihok. Ikaduha mga igsuon, we should give our everything to God through our time. Atong ihatag ang atong kinatibuk-an ngadto sa Dios pinaagi sa atong oras o panahon. Turn with me to Ephesians chapter 5, verses 15 to 16. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalamon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Nagsulti ang Ginoo nga ang atong panahon mobo ra. Time is short mga igsoon. O dili lang mobo ra, kundili ang atong panahon karon puno pagyud sa dautan.
ug kinahanglan nga maalamon ta nga mogamit sa atong oras o sa atong panahon niini nga kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Pangutana, ato bang gigamit sa insakto ug nga maalamon ang atong oras dinhi sa kalibutan? Or naglangay-langay ta sa atong kinabuhi? Mura ta og mga kuhol, hinay kaayo. Di lang sa ko mag-commit sa Ginoo kay total bata pa man ko. No? Ayara ko magkuhan sa Ginoo, ayara ko mga lagad sa Ginoo kana nang kana nang mag-retire na ko inig sa akong trabaho. Kay total taas-taas pa bitaw. Imo lang na huna-huna, mataas pa kag kinabuhi. Pero mubora atong mga kinabuhi mga igsoon. Okay? 1,000 years on earth is one day in God. No? Ang usa ka libo ka tuig diri sa kalibutan, usara na kaadlaw sa Dios. Para sa ato, taas na kay nang moabot ta og 60, 70, 80, bonus 100, di ba? Bago lang namatay si GPE, no? 1 punsin really, pila edad? 101. Bonus na kaayo Mga igsoon, gigamit ba nato atong oras, ang atong panahon ni nga kalibutan nga wise nang maalamon ta ba? What kind of time do you have for the Lord? Unsa man nga klase nga panahon ang naa nimo para sa Dios? Ikaw ug ako parehas ra ta og oras, no? Di ba nga atong oras parehas ra matang tanan, 24 hours ra gid na. No? 24 oras ra na siya. Pero nagdepende man na sa ato kung giunsa nato na paggamit. Naiuban, gipili nila nga gamito ng ilang 24 oras sa isa ka adlaw aron magtanga, no? Kadungog mo sa atong second reading kaganina. Palayo mo sa mga tapulan. Ang tapulan kuno dili angay pakanon. Nganuman, kanang mga tahong tapulan, ganahan na sila nganuman, para sa ila dugay kayong oras. So dagan pang para sa ila taas pa kayong oras para magtinapulan. No? Ignay mong tapad, ayaw pag tinapulan. Ayaw mo pag tinapulan mga igsuon. No? Lipay kay mga ginikanan, no? Kay sulti sila silang anak, ayaw pag tinapulan. No? Ang buot pasabot sa ang tapulan dili angay pakanon. Unsaon man pagkabuhi sa tapulan kung tapulan siya. Nga di man siya maningkamot. Kita pod mga igsuon, kung dili pod ta maningkamot, magtinapulan pod ta sa atong relasyon nato sa Ginoo. Okay? Wala po'y kaon ang atong espiritu nato. Mauna nga huyang kaayo ta nga mga Kristohanon nganuman wala to gamita atong oras nga insakto. Matag Domingo, no? Sayo ta the Sunday is Lord's Day. So ang atong pag-ani diri is usa na sa pamaagi nga gigamit nato atong oras nga maalamon. Amen ba? Maalamon nato nga gigamit nato atong oras. No? So very good sa inyo. Pero sa mga wadiha, God bless you. God bless you. No? Mana hito nato, di ta maglangay-langay. Giunsa man nato atong oras? Ato ba ning gihurot sa pagdumot sa atong isig katao? Ato ba ning gihurot sa dili pagpasaylo sa atong mga kaigsuonan, mga kasilinganan? Gihurot ba nato atong oras sa paghimo og sala? Gihurot ba nato atong oras pinaagi sa dili pagpasiguli sa Dios? So mao na migsuon kinanglan wise kita mo gamit, no? Kay kisa may magdahom gani nga
Kagahapon gani nakaingon gani ko nga murag bag-o pa man to nag-January, pero November na maday karon. Inga na kapaspas ang panahon, di nimo mabantayan. Kamong mga ginikanan, di niyo mabantayan nga inyong mga anak, dagko na di ay. Paspas kayo. No? Mga ministers kaniadto katong mga nagkamuritsing pa, katong mga sipunon pa, karon wa na mga dalagag ulitaw na. No? Gawas lang ko na sa gisipon karon. Mga igsoon, daghan mga maayong butang nga pwede nato gamitan sa atong oras. But the Bible tells us that whatever good you do for the Lord with your time, do not grow weary in doing it. Mao na nga ang Biblia nagsulti pod nga kung unsa ang mga maayong butang nga atong gihimo para sa Dios, hinaot dili ta kapuyon sa paghimo niini. Mga igsoon, tinuod gyud ang panultihon nga time is gold. No? Ing anak kabililhon ang oras, ayaw paglangay-langay. Kung wa ka pay relasyon sa Ginoo, ayaw paglangay-langay. Pagbaton na og relasyon sa Dios. Kung sige ka lang gihapon patambal ang mga albularyo uban pa, palihog undangin na, pagduol na sa Dios, pinaagi sa iyang simbahan. Ibasig wa ka na'y oras. Kung wa pa mo nakapasaylo sa inyong isig kataw, ayaw na mo paglangay-langay din ha. Unsa pa may inyong hulatan pa ninyo nga mamatay mo sa cardiac arrest? Tungod kay grabe ang inyong kasuko. Ayaw paglangay. No? O ngay katulo, we should give our everything to God through our service. Ihatag nato ang atong tanan ngadto sa Dios pinaagi sa atong pagpangalagad o pagserbisyo. Colossians chapter 3 verse 23 to 24. Colossians 3:23, 24. Bisan unsay inyong buhaton, buhatak kini sa kinasingkasing sa mga inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo ug madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawhan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Whatever you do, do your work heartily for the Lord rather than for men. Bisan unsa inyong buhaton, buhata ang inyong angay buhaton nga uban diya sa kinasingkasing sa mga inyong gibuhat kini para sa Ginoo. All that you do, all that you and I do is for the Lord. Ang tanan nga imong gibuhat o ang among gibuhat or akong gibuhat, gibuhat nato ni para sa Dios. Whether nanarbaho ka, nagministry ka, nag-eskwela ka, naara ka sa inyong balay, tanan imong buhaton para na sa Dios. Amen ba? We serve the Lord by serving others. Nag-alagad kita sa Dios, pinagi sa atong pag-alagad sa uban. Okay? So kung unsay imong pagpangalagad nimo sa uban, sa hapon nga imo nang gihimo ngadto sa Dios. Kung nagtinapulan ka sa imong pagpanarbaho, sama ra nga nagtinapulan ka para sa Dios. Dili man na pwede nga abti ka kaayo sa Ginoo. Pero pag abot sa ubang butang, luya ka na. No? Manang giingon nga active sa ministry pero inactive sa balay. No, mga bata, no, mga anak. Pag ministry gani, abtik kayo. Hansalot, sit erect. Pero pag suguon sa ilang balay, panghugas plato, ilabay ang basura, panilhig, kapoy kayo. Ay mama oh. No? Luya-luya dayon. Ma, sige lang kag panugo diri. Simbahan sige ra kog suguon ni Father dito. Hangtod ba diri sa balay sige lagi po kag panugo. Mga ginikanan, tagaan mo na mo authority nga mo dapyo sa inyong mga anak o mag-ingana sila sa inyo. Dili na maayo nga practice ha, mga kabataan, dili na maayo nga practice na, dili na maayo nga batasan.
dapat parehas gyud kung unsa ta ka active ka dasig sa pagpangalagad nato sa Dios. Mao gyapon na sa atong isig kataw nato, sa atong panimalay, sa atong trabahoan. No? Dili kay luya-luya lang ta. Kay unsaon nato pag-active sa Ginoo nga dili nato makita. Unya sa tao na hinuon nga makita nato, nagluya-luya ta. How can we serve God whom we cannot see? Okay? Kung dili ta makaalagad sa atong isig kataw nga makita nato. Di ba? Do you look at your service in the church as a service to the Lord Himself? Nakita ba nato nga ang atong pagpangalagad dinhi sa simbahan, pagpangalagad gihapon nato ngadto sa Dios? Nag-ingon si San Pablo diya sa Ephesians chapter 2 verse 10. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. We are God's masterpiece. We are God's handiwork. Andam ta sa Dios aron sa paghimo og mga maayo nga mga butang. Gusto sa Dios nga mag-alagad ta sa iya. Maghimo tag maayo para sa iya tungod kay kabahin ni sa iyang plano para kanato. Og timan ini, bisan unsay atong buhaton, buhata kini para sa kahimayaan sa Dios uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Whatever you do, do it for the glory of God and with a thankful heart. Amen ba? Bisan unsa inyong buhaton. Klaro kay sa San Pablo ana, 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Whether you eat, drink or sleep, you do it all for the glory of God. Kung mukaon, muinom, matulog ka, buhata kining tanan para sa kahimayaan sa Dios. Whether naara ka sa inyong balay, you are a housewife, nag-atiman sa imong mga anak, buhata ang tanan para sa kahimayaan sa Dios. Nanarbaho ka, buhata ang imong trabaho para sa kahimayaan sa Dios. Ayaw pag-apil-apil da ng mga malita. Ha? Pasabot mo malita or no? Kay dagag malita ang gaysano. Ayaw ninyong apsi ang gaysano kay mawadan sila negosyo ana. Ayaw mo pag-apil-apil na ng mga corruption, mga igsuon. Kasi mga trabahante dire be, pataas kamot be, kanang mga trabahante. Bisag asa nga trabaho. Ayaw mo pag-apil-apil ng corruption ha. Nagasto na gani pa der. Kung mangani, kung gitunulan gid mo, maura niya akong pagampo para sa inyo. Pagampo namo nga inyong pilion kung unsay insakto makapahimaya sa Dios. Kung nagasto na nimo, pangitag pamaagi nga mauli nimo ang kwarta. Kay once mo involve gani kadana, diha magsugod ang litsi sa imong kinabuhi. Labaw pa na sa litsi plan nga pagkalitsi. Kung gusto kag panalangin sa imong pamuyo, ayaw pag-involve og ingana. Kay biyong ka nga, Father, naraman tos trabahoan, mga igsoon, ang yawa nakatuod sa inyong mga panimalay. Kahibaw siya kung asa mo nagpuyo. So ayaw pag-ingon nga gibilin to nimo dito sa opisina, sa trabahoan. Kung gusto ka nga dili ka samukon sa yawa, samukon ang imong pamuyo, ayaw pag-involve diya sa trabahoan danang mga corruption, mga under the table. Sabtan ba? But at the end of the day, kamo gyud ang magpili ana. Kung magpadaog mo sa tentasyon, no? Magpadaog mo sa inyong panginahanglanon. Unya ang uban moingon ra ba nga,
mauna gyud ni ang tubag sa Ginoo sa akong pag-ampo. Lord, tinuod gyud nga mag-provide ka. Mag-provide bitaw ang Ginoo pero dili sa pamaagi nga kurap. Alaga-alaga raman mo. Mangumpisal ra bitaw ko. Dili igo ang mangumpisal. Kinahanglan imong iuli ang kwarta. Para ni Sakiyo ba? Ha? Itong November 2 nga gospel na to. Wala lang siya naghinulsol, kung dili, ningon pag siya nga, Lord, kung tanan nga akong nadisgrasyahan, tagaan ako, times 3 pag yun. No? Sa akong na-extort sa ilaha. Mga igsoon, andam bata nga atong ihatag ang atong tanan para sa Ginoo? Or ato na bang gihatag ang atong tanan para sa Ginoo? Kay basin og lahi ang imong pagsabot sa tanan, og lahi pod ang akong pagsabot sa tanan. Kay usahay ang pagsabot nato sa tanan, ang tinuod di ay ato, mga salin-salin ra di ito nato. Kadungog mo sa atong ibanghilyo gaganina, naaday usa ka balo nga naghalad, naghulog og halad, pero ang iyang gihulog duha in taon ka gagmay nga sinsilyo. Kung sa ato pa na diri sa Pilipinas, ang iyang gihulog duha ka buok nga 5 centavos nga naibangag. Ing ana kagamay ang iyang gihulog, gihalad para sa Ginoo. Pero katong mga naguna og hulog sa iya, sas mailan man nimo og daghan king ano? Kay pagbundak ana sa sinsilyo mo tingog mo na. Ang tanan mo kadungog, dato gini tawhana, kay daghan kay kuan. Pero iya, sus, with hawid, hinahinay gyud, hinahinay, kay para gyud madunggan. Kay kabalo sa duwar kod kabuok. Na madunggan siya. Uy, sama na nga gamay ra may gihalad. Kung inganaon siguro nato na diri no, sakpan gining mga gahulog og piso da. Taging ting. Pero sa ilang panahon sinsilyo man. So mga mga dato, lanog-lanog ang sinsilyo. Pero siya hinay ra gyud kayo. Pero unsay giingon ni Kristo? Sa tanan nga naghatag diri, kining balo mao'y naghatag sa iyang tanan. Ngano man, kay bisan pa daw sa iyang pagkapobre, sa iyang pagkakabos, pero nakamao gihapon siya nga muhatag para sa Dios. Usahay mga igsoon ang nakapait sa atong batasan kay naglisod na ganita, pobre na ganita, pero agtipiron pagid nato ang Ginoo. Maunay lisod nga batasan nato. Tihik kita sa Dios. Pero bungga kaayo ta panahon kung ay birthday, magpakasal, magpabunyag, kung mahimo mag-loan pa. Panahon sa pista, mag-andam gyud, bahalang nagka-brief nag-inutang, basta lang gyud na ikahanda, pero pahalad sa Dios, perting tihikagi kaayo. Mga igsoon, mao nay batasan sa dalo ug hakog. Pangutan-an yung kaugalingon, mga dalo ug hakog. In the principle of tithing, pila ka porsyento ang gipangayo sa Dios? Pila? 10. Ang 90% imuha. Karon, kung matamataho na to sa katawhanon nga mathematics, kinsay alkansi? Ang Diyos o ang kita? Kung matamataho na to ba? Diyos ang alkansi, kay Diyos na good iya, 90 ang ato. Diba? Pero wala mo ingon ang Ginoo nga, kagamay ra ba kay daning Diyos? No? Ano man? Tungod kay sa Ginoo, kanang 10% nato, igo na nakaayo para sa iya. Kahit wa man mahangol ang Ginoo sa atong kwarta. Kasi may tag-iya, ana. Ang gusto raman sa Ginoo nga, nganong Diyos ra iyang gihatag, tungod kay, ayang gi-require sa ato, tungod kay, sobra ka maluluyon ang Diyos kanato.
Wala ningon ang Ginoo nga ihatag na tanan ang imuha. Wala mabilit sa ato. Ang ending, sige ra gyud pud tagsangpit sa iya. Lord, pwede ibalik sa nimo among kuan. Kay gikuha na nimo tanan. Pero God is so merciful. God is so gracious, mga igsoon. Pero bisag nakabalo na ta kung unsa ka generous ang Ginoo, pero ngano man nga dili gihapon ta generous. Kanunay nato na madungog every time mag-encourage ang atong mga kaparian sa atong paghatag sa paghalad. Dili na to malumbaan ang Ginoo kung hinatagay la istoryahan. Dili na to malumbaan ang Ginoo ana. Miyon ka nga sa pagbundakan nimong Ginoo 1 million, sagpaon pa nimo ng crucifix o chiki. Lord, oh, sa kamilyon. Di ba makurat ang Ginoo ana? Kay kanang imong isa kamilyon siya may tagiyara. Ang gusto sa Ginoo nga naatay kasing-kasing nga andam nga dili lang andam kun dili pod dili manuko nga muhatag sa Dios. Not just money, mga igsuon, but more importantly ang atong kinabuhi, ang atong mga talento, ang atong mga abilidad. Atong mga abilidad, mga igsuon, ihatag nato sa Dios. Ihatag nato na ipagamit nato na diri sa simbahan. Kung na kay abilidad nga mamanday, ihatag na diri sa simbahan. Ipagamit. Di kay magpagamit ra pud kas panahon pod nga manawag na. So kung hangad-hangad diha, sabay mga dukdukonon diri be. Ana ba? Dito sa atong yuta nato dito, be, naamang ko'y abilidad nga magmason. Sige, pagamit ko ni. Amen ba? Uguban pa ang abilidad. Abilidad magluto, manilhig, magtahi, uguban pa gyud, manglaba. No? Ay lang po abilidad mga magpari, magdikon, kay mapuno, tanan, wala na. Lingkod din na. No? Ipagamit nato na, dili ta magtinihik, di ta magdinalo sa Ginoo. Kilabon mangayo bitaw ta sa Ginoo nga, Lord, ihatag lang yun. Kaya kung ihatag di mo, Lord, magsimba na gid ko. Yes. Ihatag bitaw sa Ginoo, wa mangyapon makita. Lord, last na lang yun ni. Wala, last na yun ni. Huwag yapon, di ba? Sa sunod na pod, Lord, pagkaulaw na gid ko sa imo, pero magpapaga na gid kog dagway na pod, Lord. Mga igsoon sa sinugdanan pa lang, wa kanay ulaw, ug baga kag dagway. Kay nganong nakaya nimo na ang himuon, dili lang ka usa ka duha, kundi katulo pa gyud. Ha? Dili ta manuko nga ihatag sa Dios ang tanan. Kay siya ang tag-iya nato. Sige bitaw tag-ingon-ingon. Kung labi na kung naatay maka-enkwentro nga tao. Hala, dili ra ba nako ni madala sa langit? Ha? Kini akong kwarta, di ra ba nako ni madala sa langit? Ngano ako maning ilaog-laog? Sis. Dihe. Kabalo man ka di ay, di ba? Kabalo man di ay ta. Say magpaka-bungol o magpakabuta ta. Bisag dili ta mga literal nga mga buta og bungol. Kung kinsa pa hinuon ning mga tinuod nga mga buta og bungol, mao pa hinuon nay tinuod nga nakakita o nakadungog sa Dios. Gi-share lagi sa ako sa usa ka dikon. Matod pa niya, Pader, kining amuton bitaw sa Christ the King, kining mga kumplito og mata, lupigan pa aning buta. Kay ang buta, 50 pesos na lay kuwang. Ang mga dili buta, layo pa'y kuwang. Ikon na, pastadani karon. Mga igsoon, matandog na inyong garbo, pero hagit na para sa ato. Gilupig tas tinuod nga buta.
kay nagpabuta-buta pud ta. No? Mga igsoon, lisod ra bagi kay kahimtang sa tinuod nga buta o tinuod nga bungol. No? Usahay gid mo pangandoy nga mahimo mong ingana nga bisag kumpleto inyong kuan pero himuon gid ninyo nga para mag mga buta og bungol. Dili ta magpabuta-buta og pabungol sa tubangan sa Dios. Nanawag ang Ginoo nato mo nang atong tema gitawag. So dapat gitawag man na ita, pangutana nakadungog ta. Nakadungog ba ta? Gamay ray nakadungog, nabungol pang uban. So di ta magpabungol-bungol. Atong ihatag gid ang atong tanan ngadto sa Dios. Amen ba? Palihog manindog.